Pipila ka lugar sa Mlang, Cotabato ug Governor Generoso sa Davao Oriental ang gibaha epekto sa trough sa low pressure area. Ani ang report ni Kent Abrigana. Gibaha ang pipila ka lugar sa Mlang, Cotabato tungod sa kusog nga ulan sugod kadlawon kaganina. Sumala sa MDRRMO, misulod na ang baha sa 15 ka balay sa lungsod kung asa upat ang naguba. Duha ka hanging bridge sab ang naguba. Tungod sa baha, 30 ka magbanay ang gipabakwit sa barangay Dunguan nang hatang nasab og food packs ang LGU. Samtang nagsuspindi og klase sa napulo ka lugar sa Cotabato tungod sa daot nga panahon. Kini mao ang Kidapawan City, Makilala, Tulunan, Mlang, Matalam, Kabakan, President Roxas, Antipas, Magpet ug Arakan. Sa video nga kuha ni Mayor Kulot Inuhales sa Governor Generoso, Davao Oriental, makita ang kusog nga guro sa tubig baha sa usa ka barangay sa lungsod kagahapon. Ang mga rescuer naglisod sa pag-rescue sa mga stranded nga residente. Gani migamit na sila og PC. Daw sapat na sab kining kadalanan nga natabunan na og tubig baha. Nagkatagsab ang mga bato sa dalan human sa pagdahili sa yuta. Palisuray usab ang pagtabok sa ubang sakyanan gumikan sa taas nga level sa tubig baha. Tungod sa pagbaha, temporaryo nga gisuspindi ang klase sa mga tulungaan sa lungsod. Sumala sa LGU, 8 ka barangay ang apektado sa baha nga mao ang Barangay Luzon, Anipat, Montserrat, Poblasyon, Chicote, Crispin, Tamban, Manuel Roxas ug Tibanban. Ana-ana sa 93 ka mga residente sab ang gipabakwit. Nangapod-apod na sab og pagkaon ng LGU ngadto sa mga apektado. Nagmunta na sab og mga modular tents ang LGU alang sa mga evacuees. Hinuon bisan sa ilang kasinatian, gisurpresa sa kapulisan ang ubang evacuees. Dihang nanghatag sila og bulak, ilabi pa nga Valentine's Day kagahapon. Matod sa Pag-asa, trough sa low pressure area, gawa sa Philippine Area of Responsibility gihapon ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Hangtod ugma makasinati patag mga pagulan-ulan. But sa Friday, tungod kay muhina ang low pressure area, makasinati na ta og improving weather conditions. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana, para sa One Mindanao.